gawin o igadayon ko pagtungan sa mga maayong buhat kutob sa ikamatay ko. Amen. Ibungat mo Ginoo sa among mga ngabil, initon mo ang among mga kasing-kasing. Awanan mo sa tanan nga hunahuna nga mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan o pagdasigon mo ang among kabubuton. Aron sa tibuok namong kasing-kasing, pangadyon namo kining santos nga rosaryo. Sa mga kaagi sinong santos nga pagpasakit o pagpakamatay, uban sa mga kasakit nga mapait siyang santos nga inahan. Ang mahal nga Birhen Maria, ug dunggon kami sa imong Diosnon nga kaambong, nga mabuhi ka ug magahari sa walay katapusan. Amen. Maluluyon o yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata, mga kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay ug sakit ka sa krus. Jesus ko, tungod akong daghanan nga sinutog dugo nga gisingot mo dito sa puwerto.